Sa miaging adlaw, Domingo, human sa misa sa hospital, samtang kami nangaon, usa ka doktor nang utana kanako, Padre, unsa may dangatan sa kanang mga bata nga nangalaglag, nangamatay sulod sa tiyan sa ilang inahan? Mahilangit ba kana sila? Ingon ko nga, ang Diyos maluluyon o sa iyang kaluoy, mupadayon gayod ni ini nga mga bataa. Kaya ang ilang kinabuhi man sa Diyos, mubalik gayud sila sa Diyos. Pero karong buntaga sa mga pag-ampo sa mga madre ug pari, sa Salmo 102, nindot siya nga tubag ni ini nga pangutana sa doktor. Kay kini nagkanayon man nga, kinahanglan mahisulat kini alang sa umaabot nga mga katuigan nga ang mga bata nga wala pa mga tao kahimutan gayud sa Dios kay sila nagdaig na mandaan sa Dios, ug ang Dios gikan sa iyang sanktuaryo mudungaw gikan sa kalangitan, mulantaw sa mga tao aron nga iyang palingkawason ang mga nagdangoy-ngoy sa pag-antos o kadtong mga nag-antos sa ilang pagkabilanggo. Psalm 102 na sa tunga-tunga na siya dapit. So, mga kaigsunan, ingana ang Ginoo ka mahigugmaon kanatong tanan. Labi na gayon sa ebanghelyo nato karon. Di ko na atong imaginon gikan sa Jesus sa Capernaum ni nga higayuna no sulod na usab dito sa lungsod sa Nain. Dito sa Capernaum gidajaw ni Jadaton sulugoon sa centurion, pangulo sa mga sundalo. Og daghang kayo nakasaksi niini nga ang sulugoon, ang ulipon giayo ni Jesus bisan kung sa distansya ra si Jesus. Og kini nga mga sanain ang mga tao baga kayong duot sa katawhan miduyog niining biyuda sa paglubong sa iyang anak. Kung atong imaginon kining babae biyuda, bago pa lamang namatay ang iyang bana siguro. And then siya o ang iyang anak ng lalaki naglantaw sa pagkapatay sa bana o amahan. Unya karon namatay na usab ang iyang anak. So, dili lamang kay sa kasubo nagantos kining byudaha, kundi apil usab ang kahadlok nga iyang gibati karon unsa naman nagsunod-sunod naman ning kamatay. Napatay ako bana, napatay ang akong bugtong anak nga akong gisaligan alang sa maabot nga pagkatigulang ko nga mo'y mag-atiman kanako. Nahadlok siya kay tingali usab nga gikahadlukan siya sa mga tao. Kinsa pa'y makigminyo ni ining bazihana nga mga mater, mga gyapon niya mga minahal. Mao nga itong Ginoong Hesukristo. Bisan kung waya siya sangkitan ni ining byudaha, nga unta ang milagro mahitabo raman lamang kung naay counterpart nga pagtuo sa hingtungdan. Nga nung nahitabo man ang milagro nga gibuhi ni Jesus ang batang lalaki nga ilubungay na unta. Naagihapoy pagtuo mga kaigsuonan. Di man galing sa babae nga nagsubo, nga halos di na makakita kang Jesus. Pero ang mga tao nga miduyog sa iyang kasubanan, nakig-sympathize. Ang uban kanila nakasaksi sa milagro nga bago pang gihimo ni Jesus dito sa Capernaum. Ang ilang pagtuo mao'y usa sa mga hinungdan nga nahitabo ang milagro. Diin si Jesus sama sa Salmo 102 midungaw gikan sa iyang kahimayaan, milantaw gikan sa kalangitan aron pagpalingkawas ni adtong mga nagdangoy-ngoy ug nagantos sa ilang pagkabilanggo. Ug iyang gibanhaw kining batang lalaki
Humaniya hikapa ang lungon og mihunong ang nagpas-an niini, miingon siya, dong, bangon. Pagkanindot ni ana nga pagsangpit dong, daw sama siya sa usa ka amahan ni ining patayng bata. Dong, bangon. Ug tuod man nubangon ang minatay, ug nisulti na siya, ug iyang gihatag ngadto sa iyang inahan. Unya, the other Sunday gihapon gisumpayan pagayod nila pagpangutana, Padre, ngano nga kanang bawal man gayud matuyog kung magatod, maglantaw sa minatay, magbantay sa minatay. Lang ko sa una magutsaya pa ikuan formalin ibalsamar. Isahay within 24 hours, mabuhi ang tao. Mao nga kinahanglan bantasan gayud sila. Kay basin sabkon pag mata pa nato katapad na nato ang ingkod na minat. So bantasan gayud nato. Kay mabuhi isahay ang tao. Sawaya pay uso ang balsamar sa una. Ma-resuscitate ngani kumabisan kung magkumatos pa ang tao pila ka adlaw. Isahay mo balik pagyapon hangtod na taas ra mo istorya biyan Domingo. Milawg na projector operator nga Padre uli na. Hapit na maudto. So mga kaigsunan, ang Ginoo manggiluluy ang gayud kanato di ang pasagad kanato sa atong mga pagdangoy-ngoy o pagkaulipon luwason gayud kita niya aron makauban niya hangtod sa kahangturan.